og dinhi ning atong tulumanon. Inyong masayran ang kamaturan kay sa kamaturan. Bartol, imong panahon kinsi katuig po ni sa laing tinuan pero karon nagkatoliko na. Paminaw to Sigsong Bartol sa yang giandam nga tapik. So dengan salamat Brad EJ, Brad Ismail, Brad Margarito. So nilakaw naman to si Brad Presi o Brad James Consensino. So atong bisita karong kagabihon sa tanan nga niya sa Plaza Rizal, sa nagtanaw sa atong YouTube channel. Sumayong gabi kanatong tanan. So nga akong topic karon nga kagabihon, akong i-review ang usually nga posisyon sa laing tinuohan nga ang Biblia maulang daw ang basihan sa kamatuoran. So kami mga Katoliko wala ni magtuo nga ang Bible lang ang basihan sa kamatuoran. Kay never man gyud nga nag-claim ang Bible nga siya ang motugan sa kamatuoran. So buti pasabot dili ta makabasa sud sa Biblia nga ang Biblia nag-ingon nga siya ang motudlo sa tibuok kamatuoran. Giklaro na dinhi sa 2 Timoteo. So ato basahon ang maong bersikulo. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon sa pagtudlo sa kamatuoran. Unsay nga dungog? Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran. So kami mga Katoliko nagtuo nga ang Biblia mapuslanon sa pagtudlo sa kamatuoran. Mao na ang Biblia gigamit sa simbahang Katoliko nga usa sa mga basihanan sa among pagpanudlo. Kay matod sa atong gibasa, ang kasulatan magtudlo man sa kamatuoran. Pero wala mag-ingon nga ang kasulatan kung ang Biblia mao ang motudlo sa tibuok kamatuoran. Dili ba way mabasa dito? Ang nabasa lang dito nga motudlo sa kamatuoran. Pero wa mag-ingon nga motudlo sa tibuok kamatuoran. Kun mao, kinsa man di ay ang motudlo sa tibuok kamatuoran. Kung atong basahon dinhi sa Juan 17:17 miingon si Jesus, mao nang ipamulong sa atong Ginoo. Balaan na sila diha sa kamatuoran ang imong pulong kamatuoran. So watay supak ini. Kung referido ni sa Biblia, watay supak ang Biblia kamatuoran yun. Mo nang atong gigamit. Kung referido ni sa gitawag nga persona nga si Kristo, kay sumala pa sa Juan 1:1 sa sinugdan diha ng pulong ug ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong. Versikulo 14, ang pulong na himong tao. Kung referido ni kang Kristo, si Kristo man ang kamatuoran. Matod sa 14 sa Juan. O sumala din sa Episo Kapitulo 4 versikulo 21, mao kini ang atong mabasa. Sa walay duha-duha nakadugog kamo mahitungod kaniya o gitudluan diha sa iyang mga pagtulunan kay ang kamatuoran anaaman ni Hesus. Asa daw ang kamatuoran? Anaan ni Jesus. Suwa mag-ingon nga ang kamatuoran anaa lang sa Biblia. Ang kamatuoran anaa kang Jesus. Kay unang-una si Jesus mauman ang kamatuoran. Pero ang pangutana, si Kristo kay mauman ang kamatuoran, siya ba ang motudlo sa tibuok kamatuoran? Ha? Wa man tay lalis ka si Kristo kamatuoran og diha kaniya anaa ang kamatuoran. Ang panapangutana, siya ba ang motudlo sa tibuok kamatuoran? Ang Biblia itong patubagon.
Si Kristo mismo ang musulti ka naton ini kay kamatuoran man si Jesus. Juan Kapitulo 16 versikulo 12 ug 13 mao kini ang atong mabasa. Daghan pa unta kaayo akog isulti kaninyo apan karon dili pa kamo makatugkad niini. Unsa giingon sa kamatuoran nga si Kristo? Daghan pa unta siya isulti apan dili niya isulti nga naman kay dili pa kamo makatugkad. So sa Jesus nga maong kamatuoran din anaa ka niyang kamatuoran, wala gyud niya isulti ang tibuok kamatuoran. Nga naman kinsa man di ay ang mutug-an sa tibuok kamatuoran. Si Jesus ang kamatuoran mingon apan inig-abot sa espiritu sa kamatuoran tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Natubag ang pangutana. Kinsay mo tudlo sa tibuok kamatuoran? Ang Biblia ba? Way mabasa nga ang Biblia ang motudlo sa tibuok kamatuoran. Si Kristo ba nga maong kamatuoran ang motudlo sa tibuok kamatuoran? Wa po'y mabasa. Hinuon ang kamatuoran nga si Kristo miingon nga moabot ang Espiritu Santo o tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Klaro ba? Nga dili ang Biblia? Even si Kristo dili mao ang motudlo sa tibuok kamatuoran kun dili ang Espiritu Santo nga moabot. Ang pangutana, asa mamipuyo ang Espiritu Santo nga mao ang motudlo sa tibuok kamatuoran? Tubag Juan Kapitulo 14 mo kining atong mabasa. 16 mingon ng atong Ginoo, mangayo kamo sa amahan ug hatagan kamo niyag laing magtatabang aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Kinsa kini? Mao ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo mao ang motudlo sa kamatuoran. Doon na siya giubanan. Makig-uban ang Holy Spirit nga mao ang motudlo sa tibuok kamatuoran. Makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang pangutana, asa man ang Holy Spirit? Sa Revelation 7 times gihisgutan nga paminawa ang giingon sa Espiritu Santo sa iyang simbahan. Sa ato pa ang Holy Spirit nga mao ang dunay role nga motultol sa tibuok kamatuoran, dunay giubanan nga simbahan nga diha pamaminaw kaniya. Mao nang sa unang Timoteo 3:15 nag-ingon, Timoteo, kung malangan man ugaling ako, nahibalo ka na unsaon pag-atiman sa simbahan sa buhi nga Dios, ang haligi og sukaran sa kamatuoran. So naghimug-at nga ang giingon sa malaing tinuhan nga ang Biblia mao motudlo sa kamatuoran, nasulod ang kamatuoran, murag ang kamatuoran ilang gikahon sa usa ka libro. Wa nila butalig alawan sa Holy Spirit. Mao nang dili sila motuo kung wala sa Biblia. Nga naman, kay ang Biblia raman daw nagtugas ibo kamatuoran. Nga wa man ang ingon ang Bible. Mao nang kaming magkatoliko, bisan wala sa Bible, motuo mi kay ang simbahan giubanan sa Holy Spirit nga mao ang motudlo sa tibuok kamatuoran. Wa na mo insultuha ang Holy Spirit. Holy Spirit, motuo lang minimo kung ang imong giuna sa Bible. But outside in the Bible, di na mi motuo nimo. Dili. Kaya nga naman, Episo 3:10, pinaagi sa simbahan, mahibaw-an sa kalibutan ang kaalam sa Dios. Mao nang naagi simbahan. O kining simbahan na gitukod ni Kristo. Diha kang Pedro, miingon siya, kung unsay imong gibuko sa yuta, binugko sa langit. Unsay imong itugot sa yuta, ginatugot usab kini sa langit. Mo nang dili mo pwede ingon nga asa mabasa. Pwede pautan asa gitugot sa simbahan. Kay wa may magbase nga ang kamatuoran
Nabilanggo lang sa usa ka libro. Kaya wa mabilanggo ang Holy Spirit sa usa ka libro. Siya ang mutudlo sa tibuok kamatuoran sa unsang paagi sa iyang pag-uban sa lawig kasimbahan nga iyang giubanan. Muning kaming magkatoliko, dili ni Bible alone. Mutuo mig simbahan nga mao ang gitultulan sa Espiritu Santo. Mao na nga kung dunay mo ingon nga ang Biblia ang mutudlo sa tibuok kamatuoran kay kamo Bible alone man, pwede mo namang pangutan-on asa sa Bible mabasa nga ang Bible lang ang tuohan. Bible alone man mo, pero kami dili pwede anang asa mabasa sa Bible kay dili mi Bible alone. Pwede mi mutubag kini nga butanga gitugutan ni simbahan nga gitultulan sa Holy Spirit. Sumaon na ang sukda na namo kung pangutan-on men. Dili mi motubag tanan sa Biblia. Tubagon namo nga ang simbahan may nagtugot din eh. Siya man ang giubanan sa Holy Spirit. Imo day ikahon ng Holy Spirit sa kalibro. Dili. Mao nang karong kagabhion motubag na ko. Sa bisan unsang pangutana related sa akong topic. Nga kaming Katoliko wala mi magbase sa Biblia nga mao lamang ang buktong sukaran sa tibuok kamatuoran ang among gituohan. Ang Holy Spirit nga mao ang misyon niya nga mauban kasimbahan aron nga motudlo sa tibuok kamatuoran. So ang Holy Spirit nag-continue sa pagtudlo sa matuod nga mabutang bisan pag-abot nato sa langit ipakita ka nato ang kamatuoran. Kay niining kalibutan na di yun pwede mahibaw nato ang tibuok kamatuoran. Mo nang maayong gabi o welcome na ang inyong mga naglagubo nga pangutana kay ato ng tubagon sa gugma ug sa mata sa kaluoy sa simbahang Katoliko. Subar Margarito dinhi saka sa entablado. Gusto ba nga akong nadungog nga ang Biblia kulangan nga ang tao mosulod sa langit? Pero specific. Ang ako specific akong pangutana ha. Gusto ba nga ang Biblia kulangan sa tao nga moadto og langit? Ang akong gidiskasan nga ang Biblia dili mao ang motudlo sa tibuok kamatuoran. So klaro man na. So in terms sa pagtudlo sa kamatuoran dili ang Biblia. Kay dili ka makabasa sa Biblia nga miingon siya nga ang tibuok kamatuoran naa sa Biblia. Ang mabasa lang nato nga pwedeng gamiton ang Biblia sa pagtudlo sa kamatuoran. Sumaon na ang tubag. Dapat dinhi ka sa akong gipahayag. Ayaw pagbangag og lain nga muslot para dito ka mulusot. Sure pagutana. Wala ko magbangag kay mingon manggo ikaw nga ang Biblia dili igo kay duna pay laing libro. Mao nag-specific ka sa pagpangutana. Kung ang Biblia kining Bible alone dili ba ni igo nga ang tao makasulod sa langit? Mana yung pangutana kay ningon man ka nga ang Biblia dili kuangan. Mana akong pangutana specific mo ani mo matubag yes or no? Sa di pa daw tubagon, instruman pala sitong imong giingon nga naapay laing libro. Wa ko magiingon naapay laing libro. Ang akong giingon nga ang Biblia dili ni mao ang motudlo sa tibuok kamatuoran. Ang Biblia basihan sa kamatuoran. Ang motudlo sa tibuok kamatuoran ang Holy Spirit. So dito tamo sandig sa Holy Spirit. Kaya ang Biblia isa ra man ka produkto sa Holy Spirit. Kay kung mo ingon ka Bible alone lang yun, imo dagi kahon ang kamatuoran sa usa ka libro, wa nimo ibutang allowance sa Holy Spirit. Kay kung mo ingon na ka ugwa sa Bible, di ta mo too. Palitan ka ng Holy Spirit mo na ako mensahe nimo. Ino ni Holy Spirit na sa Bible na imo gi mo tuo ko. Sa ato pa ang Holy Spirit imong gikahon sa usa ka libro. So katong imong giingon nga kulangan
kay naapay laing libro sa tawag to sa debate o maargumento gitawag to Stroman fallacy. Ayaw kog butange sa posisyon nga wa na ako isulti ka ganina. Dinhi ka mangutana kung unsang akong gipahayag. So sunod pangutana ikaduha na ikatulo na. Mingon ng ka nga ang Biblia dili ni igo masabot nga naa pa daing libro nga sa pulong punto nga mingon ka ang Biblia dili pa igo nga bayoy basihanan kay kulangan. Akong basahon ang imong bersikulo ha kung kulangan ba niya. Oo. Akong basahon ang Dos Timoteo 3:16. Satu Dos Timoteo 3:16. Sakto to, 2 Timoteo 3:16. Di maon. Kasi lagi pakita. Unang Timoteo 3:15. Unang Timoteo dili 2 Timoteo. To, mo man sa magbasa sa 2 Timoteo. 1 Timoteo akong basahon ngayon man siya gud nga ang Biblia kuno kulangan pa kuno. Akong basahon na kung kulangan ba ning gisuwat sa mga nilandagan sa Espiritu Santo. 1 Timoteo 3 to yung ibasa ay nilipat lang ko. Asa to repita? 3:15 sa ba? Ayat tapang sa Holy Spirit. Siya to ibasa ng brad? 2 Timoteo 3:16. Ada gusto lang. 2 Timoteo 3:16. Matod niya ang Biblia dili pa kuno igo nga ba maadto ta og kuan ba ato specific lang yun nato. Basa. Basahon ako ha kay Bible ano naman yung makaluwa sa tao ha. Wala lang libro. Ako masahon. 2 Timoteo 3:16. Ang tibuok nga kasulatan gihatag pinaagi sa inspirasyon sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtulunan, alang sa pagsaway, alang sa pagtulid, alang sa pagpahimagdo diha sa pagkamatarong. Dugangan ako sa 17 ha. Aron ang tao sa Dios mahimo nga hingpit sa bug-os gisangkapan ngadto sa tanang maayong mga buhat. Kanang pulong hingpit kulangan pa na para nimo. Ang akong pangutana nimo, ang pulong sa Dios nagaingon hingpit. Kanang hingpit kulangan pa na para nimo. Ang akong gibasa og imo maura. Pero sa akong pagbasa kanina, naingon diha nga ang tibuok kasulatan gituga sa Dios alang sa pagtudlo sa kamatuoran. Ang akong gipadayag kaganina nga ang Biblia wala mo claim nga siya ang motudlo sa tibuok kamatuoran. Sa imong gibasa o may nabasa nimo diha. Pero kung mahiskot tag pagtudlo sa maayong kinabuhi, ang Biblia makatabang, makahingpit kung maganin nimo. Wa man ko mahiskot ana. Ako giskutan ka ganina, ay talikod sa kamera. Ako giskutan ka ganina nga walay nabasa dito nga ang tibuok kasulatan maong motudlo sa tibuok kamatuoran. So why claim ang Bible ana? Even si Kristo, Episo 4:21, anaa kaniya ang kamatuoran. Sa tubawa sa Bible dahil kanapa ang Kristo. O si Kristo gud ang kamatuoran. O si Kristo miingon, dili ko motudlo sa tibuok kamatuoran. Ang Holy Spirit. So, naarani mo o imo ning supakon nga ang Biblia wala mo claim nga siya ang motudlo sa tibuok kamatuoran. Kung imo nang supakon nga si Kristo mingon nga ang motudlo sa kamatuoran tibuok mo Holy Spirit, o imo na nang sayop. Basta ako igor ako ni present kanina nga ang Bible wala magingon nga motudlo siya sa tibuok kamatuoran. Pero makatabang nato kung atong i-apply ang giingon sa Bible. Mabasa pa makahingpit pa gani. Pero lahi man na nga porsyon sa kinabuhi man na nga mahimo kang buotan. Ang ako dito gaingon na dili ang Bible ang sole source bugtong tinubdan sa tibuok kamatuoran. Pero pwedeng gamiton sa pagtudlo sa kamatuoran. Apan dili mao ang mutudlo sa tibuok kamatuoran. Kaya ang mutudlo sa tibuok kamatuoran matod ni Hesus nga maong kamatuoran di 6:13 sa Juan
ang Holy Spirit man ang motudlo sa tibuok kamatuoran. Ug asa man ang Holy Spirit, mag-uban man sa simbahan. Mao nga maminaw ta sa giingon sa simbahan nga ubanan sa Holy Spirit. So mo itong tubag sa imo ikatulong pangutana. Ikaw pa. Apat. Usabon ako pagbasa ang Juan 3:16 ha, nga mingon siya nga dili kuno lagi paigo pa. Klaro sa Biblia nga kining Biblia gisuwat ni sa mga apostol nga nilamdagan sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo sa mga apostol iya ni Ginoong Jesucristo. Unya mingon siya ani nga dili pa kuno ako usbon pagbasa. Ako basa na ang tibuok napay kulangan na. Basahon siya nako. Ang tibuok nga kasulatan gihatag pinaagi sa inspirasyon sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtulunan, alang sa pagsaway, alang sa pagtul-ed, alang sa paghimagno diha sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mahimo nga hingpit sa bug-os gisangkapan ngadto sa tanang maayong mga buhat. Wa siya motubag sa akong pangutana nga ang hingpit kulangan pa ba? Apo, mao man ako pangutana nimo. Kanang pulo nga hingpit nga nasuwat sa 17 nga nilamdagan sa Espiritu Santo sa imong pulo nga hingpit dunay ba kuwang nga sa Biblia kay hingpit na doon o hingpit mangita palyugag laing matang sa libro nga imong kasandigan. Ang akong pangutana nimo, ang pulong hingpit kulangan pa ba? Kagibalik man ang pangutana, ato pon balikon pagtubag. Ang giingon diha nga hingpit dili nag-refer sa tibuok kamatuoran. Kundili ang giingon ba sa Bible kung imo ning sundon makahingpit na sa imong kinabuhi. Kay sawayon man ka, badlongon man ka, di na mong isyo. Ang isyo diha nga akong gisitar nga ang Biblia ba niingon nga siya ang motudlo sa tibuok kamatuoran. Mo na ako gipresentar. Wa ko magpresentar na ng imong giingon kay wa man koy supa gana. Nga makahingpit yun ang Biblia. Kung atong puy-an ang Kristohano pag kinabuhi, ang kamatuoran ng isyo din. Kung ang Bible ba ang bugtong sukaran nga siya ang motulo sa ibong kamatuoran, ato pagdili man. Kasi Kristo man ang kamatuoran. Unsa may giingon sa kamatuoran mo si Kristo? Ingon si Kristo, 16, 12, 13 sa Juan, daghan pa unta akong isulti kaninyo. Apan dili pa kamo makadaog na ini. Hinunoa ang Espiritu Santo nga iyang ipada sangaan sa hangyo niya sa iyang amahan, ang Holy Spirit ang motudlo sa tibuok kamatuoran. So klaro nga dili lang ang Biblia nga atong sandigan. Kinahanglan mo sandig ta dito sa Holy Spirit kay siya ang dunay role nga motultol sa tibuok kamatuoran. Pag doesn't mean nga ang Biblia di ta mo gamit. Kay naaman po yung mga kamatuoran nga nasudin kay produkto man po ni sa Holy Spirit. Pero dili lang kay kini. Naapoy simbahan nga dito siya mauban ug miingon ang ipadayag kapito ka beses, meaning completeness. Paminawan ninyo ang giingon sa Espiritu Santo sa iyang simbahan. Wa gyud maingon nga paminawa lang gyud ninyo ang giingon sa Bible. Wala magingon. Hinunuan nag-ingon nga paminawa ninyo ang giingon sa Espiritu Santo. Unsa man ning Bible, isa sa product sa Holy Spirit. Maminaw po ta, pero di lang kay kini. Maminaw ta sa Holy Spirit diha sa iyang simbahan. Mao na ang simbahan, unang Timoteo 3:15, Timoteo, kung malangan manugaling ako, nahibalo ka na unsaon pagatiman sa simbahan sa buhi nga Dios ang haligi og sukaran sa kamatuoran. So di lang di ang Bible ang sukaran, musukat po ta simbahan nagilamdagan sa Holy Spirit. Kung ang Biblia ilamdagan sa Holy Spirit, ang simbahan usab guided sa Holy Spirit. Mo nang dili supisente na kinilang kung isyo kamatuoran. Pero kung isyo mabuhi kang magbinutan, mabuhi kang buutan, mahimo kay kang hingpit. Wa pa kung supa ka naging mong igol. So katapusan o ikalimang pangutana kay mo proceed si Perpehente. Di ba ikaw pa to? Ikaw pa tayo. Ikalima. Ikalima na. Karon ikalima man ang akong pangutana nimo,
asa may bersikulo nimo sa Biblia, kay natod pa nimo ang Biblia nilandagan sa Espiritu Santo. Asa may bersikulo nimo nga ang simbahan gihatagan og Espiritu Santo? Bel sa Biblia, ang akong pangutana nimo. Asa man mabasa sa bel sa Biblia nga ang simbahan gihatagan og Espiritu Santo nga iya ni Kristo? Mao nang maminaw ta sa panahon sa deliberasyon. Kaya kung naminaw ka lang, di na ka mangutana. Sayang na yung kalimang pangutana. 14:16 sa Juan. Ingon si Kristo, pangayoon nako sa Amahan ang Holy Spirit. O siya, ang Holy Spirit, makig-uban ka ninyo hangtod sa kantoran. Nangamatay man ang apostoles. Naay, di pa dayong ubanan ang Holy Spirit. Hangtod karon, naay giubanan ang iyang simbahan nga nagsukad sa panahon sa apostoles. Mao nang kami, di lang kay mo base me sa sukaran sa Biblia, kay mo nag-among gikulong ang Holy Spirit, gikulong namo ang kamatuoran sa Bible lang, gibutangan namo og allowance nga di lang kay sa Bible, kundi ang Holy Spirit usab doon na giubanan. Mao nang paminawa ang giingon sa Espiritu Santo sa iyang simbahan. Wala mag-ingon nga paminawa lang yun ninyo ang giingon sa Bible. Wala. Maminaw po ta sa simbahan. Nga naman, Lucas 16, ang namati ka ninyo, depende sa simbahan, namati ka nako. Ang nagsalikway ka ninyo, nagsalikway usab ka nato. Tablara nga nagsalikway ta Ginoo ana. Kung ang simbahan nga gigiyahan sa Holy Spirit atong isalikway. So napupos ang imong 5 ka mangutana. Ihatag na po nato kang Brother Bahinting ang sunod. Naglagubo nga 5 ka mga pangutana. Brother Ismail, welcome. Salamat, Brad Paul, sa imong pangutana, imong pamahayag. Ang imong gipresentar nasabtan ako tanan. Pero doon ako ipangutana nga although dili sentro kaayo sa imong isyu, pero pwedeng mag-ugat gihapon sa apil sa imong isyu. Kining Biblia or kadtong original nga kasulatan, sinasa niya nato na lang lampurnason Biblia. Kung ang kung kaluwasan ang atong hisgutan, kung pagtulunan nga makapaluwas ang atong hisgutan, kung sa Biblia rata magkuhag pagtulunan wa nay lain, sa Biblia ra wa nay lain, sa Biblia rata magkuhag pagtulunan nga ikaluwas. Maluwas bang tao o dili maluwas? Sa di pa na tubagon, pasalamat ko ni mga Roberto nga imo nasabtan to ako presentation nga nagpasabot nga taas-taas ko ka-IQ si Brad Ismail, no? Congratulations. Bisan wa pa'y Bible Brad Bahinting, maluwas gihapon ang tao. Ay sa ko sa ang imong pangutana, sufficiente na bang Bible? Ako na siyang pahimugatan. Nga bisan pa way Bible, maluwas gihapon ang tao. Kay ang Dios nagtinguha nga ang tanang tao maluwas. Kato na mga tao wa maabot sa Ebanghelyo. Kay way Bible, ito maluwas. Maluwas. Pero ang isyu ni dili man ang kaluwasan. Nagtas mo kaluwasan, nakadog ba maubisan even one word nga nahisog kaluwasan? Wala. Ang akong isutan, ang isyu ba sa kamatuoran? Nga ang kamatuoran, dili lang lagi kay nakaragatanan sa Bible. Pwede po nga outside in the Bible na ikamatuoran. Kaya na may Holy Spirit. Ang Biblia na human, 1st century. Ang Holy Spirit, niuban 2nd century, 3rd century, until now, og another coming history na Holy Spirit. O ang iyang role, mutugan o mutultol kasimbahan sa kamatuoran. Ay ako ina nga, oy Holy Spirit, 2025 na rabataro, kada imong giingon, nana sa Bible. Timotoo me. Giinsulto ni mong Holy Spirit, gikarga ni mo, gibilanggo ni mo ang Holy Spirit sa libro. Dili. Ang simbahan ng ingon, dawato nato ang Bible. Kay 2 Timoteo 3:6, nagtudlo man sa kamaturan. Produkto man sa Holy Spirit, apan dili lang kay dinhe. Paminawa usab.
ang giingon sa Holy Spirit sa iyang simbahan. Morning, maminaw po sa simbahan. Bahala di mo maminaw, maminaw me. Bahala Bible na inyo, bahala mo. Basta kami, Bible o simbahan. Sa ako'y namahayag ganiha, ipahibaw jud ko nga ang akong dawaton nga pangutana kadturang mahitungod sa ikapitong adlaw nga himuon gyud ang balaang panagatigom niya. Nangutana ka na kong niumon, ako kang girespetuhan. Wala yung kitagbo. Karon, naminaw ko sa imong tubag, wala nimo sintruhag tubag ang akong pangutana. Likay ka. Kay bisan pagwa, pa'y Biblia. Akong pangutana nimo, akong gisukad, kay naagya po ni sa isyo may kalabutan sa imong isyo. Untod dili sintro. Nga akong pangutana, maulag ito. Nga kung ang Biblia mauray gamiton nga itudlo sa pagkamaluwas ang tao, maluwas ba o dili? Wa gyud nimo tubaga nga diretso sa pagdiingon ako maluwas ba o dili? Wa kamo ingon nga maluwas, wa pud kamo ingon nga dili. Sige na lang, kung na lang biyaan. Di ayo na kay malain na po ni pangutana. Ikaduha na pong pangutana. Sige kag hisgot og simbahan. Ang original nga simbahan base sa kasulatan mga Israelita. Unya sa Matthew 19:28, giingnan sa atong manluluwas ang mga apostoles, kamong si ka mga tinun-an, dito unya sa bag-ong kalibutan, ang tagsa-tagsa kaninyo maglingkod sa trono o kamo ang magmando sa 12 ka banay sa Israel. Pangutana, ang 12 ka banay nga Israel, nasakop ba ang simbahan sa Roma, na? Sa interpretation na gitawag historical nga mo ng Jewish nation, na gitawag Israel diha sa Revelation, referido na sa bagong Israel sa Dios. Dili kay kana sa city bitaw nga 12,000, dili ma literally nga tag 12,000 every tribes. So referido na sa bagong simbahan nga gitawag Israel sa Dios. Sumo nang dito sa Revelation, doon na 12 ka, ang templo doon ay 12 ka ngalan sa tribo sa Israel, doon na po 12 ka ngalan sa mga apostoles. Okay, mau dito mo nagsugod ang simbahan. Ang sinugdan sa Israel simbahan, dito nagsugod sa mga Hudiyo. Pero ang desire sa Ginoo pang tibuok kalibutan. Panlagmos tibuok kalibutan, nga mahimo silang part sa simbahan da sa bunyag. So mo na nga nalakip ang mahintil. Dili na issue diha nga dihagyod ta sa Hudiyo, kundi lang simbahan gi-extended nga mahimong universal. Pero layo naman sa topic, ang ako ganin na topic nga ingon mo ganang ano madbapol ni allow man ka, gi-allow man ka, wa man ko may allow. Lahi man ang atong standing. Ako stricto ko dito sa diskusyon kung asa ko ni present. Sayop to nimo ganina nga imo kong gi-allow. Pero ako mutuman man ko sa role. So balik ta sa role ayaw og simang. Ingna lang god sa imo nang iyong kanina nga nakasabtan man nimo to lipay na kayo nga nakasabot ka, meaning taas ka IQ. So ayaw ilihis kay makaingon na pod ko nga no, so man si preventing is kay taas na to ni dive man og ubos. So respetado ko ni matong una. Okay. Ang driving nimo sa simbahan, imong gidrive ng Holy Spirit magauban kaninyo. Ang kaninyo diha nga gisultian mga Israelita. So, sa among pagtan-aw o pag-interpret, kaninyong mga Israelita nga winalihan, ilang faith, mao to'y isang yaw. Example, sa Lucas 24:47, referring sa pangalan. Bagong nabanhaw ang manluluwas ingon sa mga apostoles, ug na sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa panghinulsol o sa pagpasaylo sa mga sala, kinahanglang isangyaw ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Ang Jerusalem, lugar sa mga Israelita. Karon, imong gidrive kay mag-uban ang Holy Spirit, imo na pong i-drive karon na ang 2nd century, 3rd century, ang Roman Catholic Church giubanan. Okay. Mo lang punto giubanan, mo na naniyan ako sa imong isyu. Kay ingon man ka nga giubanan, buot man gyud nimong ipasabot
ang Roman no Katoliko nga simbahan giubanan. Tanang hitabo, mutas ko laing isyo pero sumpay sa mga isyo. Ang hitabo sa kwarto desiman controversy, kung nakadungog ka ng isyo ha, kwarto desimanism, debate sa western o sa eastern. Ang pangutana kay nilampos man ang taga-eastern nga revision ang pagsaulog sa Passover into Easter Sunday, imo man gidrive nga ubanan gyapon na nga simbahan. Ang pangutana kadtong gibuhat sa Roma sa Espiritu Santo pabatunggiya nga gi-revise man niya ang gihanay sa langit ng Amahan. Katong kay nimo nga magsugod sa Jerusalem, dapat to sumpayan. Na may roadmap 23:11 sa buhat, ingon nga nagpamatuod kamo sa Jerusalem, kinahanglan mo adto kamo sa Roma. So ang Holy Spirit mubiya o muduyog gato sa Roma. Nga niingon man si Kristo nga mag-uban kanyang Holy Spirit. So sa ato pa, pag ato sa Roma, giubanan. So, naay simbahan nga giubanan. Kanang mga isyu na isgutan din ha, ang Holy Spirit, bisan pa makasala ka, naa mag-uban gihapon siya. 4:30 sa Episo, ayaw pa suba ang Holy Spirit. Masubo lang siya. But doesn't mean nga, mubiya siya. Kaya mo man niyang destino. Giinan man siya nga, mag-uban hangtod sa kangturan. Pwede ang gisugo ka, uban yung ragon niyang katauhan. Irresponsable ka kayo kung panahon sa mga problema imong biyaan. Hinunua, mauna ang panahon nga dapat ka muduyok sa simbahan. Kaya simbahan, dili man perfecto. 5:1 sa unang Korinto. Diha na simbahan, nahitabo ang pinakagilad nga buhat, gawa gani buhata sa wa magtuo Ginoo. Pero sa bagyo ni San Pablo unang Korinto 2:3, balaan ang simbahan sa Korinto. So no matter og nakahimo tong simbahan na og sala nga wa makaako ang mga dili magtutuo sa pagbuhat, it doesn't mean nga ang simbahan na mubiya na. Iske mao na nang higayon nga ang simbahan, ang Holy Spirit mo muduyog aron mo tabang, mubiya na hinon. Mahimong irresponsible ang Holy Spirit. Wa man tubag akong pangutana nga katubang dili mo naman sa tuwa lang di lang sawayon lalang gyapon mi dili mo ra komentaryo gamay. Pero dili lang mo pakaulaw og words, magpabilin nga akong pangutana wala nimo tubaga kay issue kadto sa 2nd century. Ako nagbasa ko sa historical events referado sa Quarto Decimanism nga si Bishop Victor around 125 AD o sa 190 AD si Victor sa 190 AD, Anasitos 125. Sunod anang gidaghang mga katuigan gipanghuraw nila ang taga-Eastern. Ayaw na mo pagsunod anang gisunod sa mga Israelita. Mao na nga ang punto nako sa akong pangutana. Mao na ang punto sa akong pangutana kay nagbasa ko. Holy Spirit ba ang gamando sa simbahan sa Roma nga gipanghuraw mo sila nga ayaw na mo pagsunod anang Abib 14 nga pitsa. Na pitsa man sa langit ng Amahan, dili kaha ang simbahan sa Roma nahaapil sa gisulti sa 2 Timoteo 4:3 nga nag-ingon moabot ang panahon nga ang mga tao mabiya sa matuod nga pagtulunan ug maunay tuuhan ang tinumutubo nga sugilanon. Tubaga tong akong Western ug Eastern. Gitubag na ko sa engineer. Although na ay mga iskandalo, dagdagan ko pa ito yung mga iskandalo, no? Daghang pag mga iskandalo sa simbahan. Sama ba nisan si David ba? Nakahimog sala. Salmo 55:11. It doesn't mean nga ang mubiya ang Holy Spirit. Sa ako nang giingon, ang ilang mga aksyon wala ma-align sa Holy Spirit. Pero it doesn't mean nga ang Holy Spirit mubiya. Ang Holy Spirit, tuliron gihapon ka sa kaulahian. So meaning, nilayo ang isyo sa akong gipresent nga ang simbaha, ang Biblia, dili mao ang bugtong sole basis or source sa kaluwasan, kundi ang simbahan. So, nagbangag kaglaing isyo, pero di man na bugat nga rason nga dili sila giyahan sa Holy Spirit. Kaya Holy Spirit, makasala ka, pero ikompronta po ka sa Holy Spirit na yung mga tsitsis. So,
kita nga gigayahan sa Holy Spirit, magpailog ta. O nga Holy Spirit, mupailog man po siya, hinoon na masubo siya. Sa nahitabo siyang simbahan. For example, ang 7 churches in Asia. Ikaw nabasa ka sa 7 ka iglesia sa Asia. Daghan ba niya makasala? Daghan gisaway ang Ginoo nga ilang mga sala. But doesn't mean nga ang Holy Spirit mubiya nga ni sa kanang katapusan ng mga wordings mo ng 7 churches in Asia. Sa 7 churches, 7 sentence po ito nga paminawa ang giingon sa Holy Spirit sa simbahan. Kaya dili man ang katibuk-an sa simbahan ang nahimulag, kundi na ay pipila o grupo nga wala magsubay sa Holy Spirit. Pero ang simbahan, ubanan kita sa Ginoo hangtod sa kanturan. Kamay lang komentaryo, no? Kaya naman niya ito komentaryo. Imong gihapinan og rason kasala ni David personal man tugod lahi. Sa Deuteronomio 12:32 miingon ang langit ng amahan, tumana ninyo ang akong mga gisugo, ayaw ninyo ni dugangin ni kuhae. I am talking the instruction of our Heavenly Father. So when I use the term the Abib 14 celebration of the Passover, it was already instructed by the Heavenly Father. Din imong gidrive nga naisimbahan nga ubanan. Kaya dito mo kulisumpay sa Espiritu. Wala naman ko, di naman kumulali sa una. Kay tinuod man gyud pod sa nga dili lang kami nagtuumi nga when talking about complete information, the Bible is incomplete. But when talking about salvation, the Bible is complete. Basta salvation, makapaluwas. Kompleto na ang Bible. Karon, David, balik ko. Ang nahitabo sa imong tubag, wala nimo masumpay kay ang ginaminggit nako nga gitarget nga ang ubanan sa Holy Spirit kadto mo kong pagtulunan nga manukad sa mga Israelita. Ngano? Ang Roma 11:17 o 18, ang Israelita nga iglesia mao ang dili ihalas nga kahoy ulibo. Og ang mga Israelita nga wala mo to giputol, gisumpay ang mga hintil. So kitang mga hintil mahimo lang tang mag-guidean sa Holy Spirit kung mahasumpay ta parihatag pagtulunan nilang mga Israelita kasi sila may saaran pangutana. Nganong dili man nimo isukat sa hanay sa pagtulunan sa langit ng amahan ngadto sa mga Israelita kasi sila may gisaaran nga ubanan. Sila gisaaran dili mga hintil. Ang gisaaran sila man nganong dili man nimo isukat sa mga Israelita nga sila may ubanan. Dili gud isukat diha, bro. Kay wa man ang Kristo nga isukat dito. Sa Mateo 16:19 ingon kalima na to, last na to. Ingon man si Kristo nga kun unsang inyong itugot sa langit. Unsa inyong idili usab sa langit. So di gyud ta dito moadto. So naa gi authority ang simbahan. Mao bito to kay nga dili may ingon nga asa mabasa. Gitugutan ba ni o gidili ba ni ang simbahan? So wa makatong imong premise, wala to'y pundasyon. Pero ang akong 16:19 sa Mateo, unsa imong itugot o gidili, nanay pundasyon. Kay si Kristo mismo ang miingon ana siyang kamatuoran. So salamat ko sa imong tubag nga niingon ka nga ang Bible kung sa kamatuoran incomplete ang Bible. Sakto to. So nagkauyon ta diha. So meaning sa tanang mga pastor, taas-taas yung IQ. Congratulations yung pautara. Kita tapuhon. Okay, salamat. Di, ang ako, Governor Paul, when talking about complete information, the Bible is incomplete. But when talking about salvation, the Bible is complete. Amo tumutuo ba ka? Bang patigpag ka maluwas, kompleto sa Bible. Nana. So salamat kayo no, Brad Ismael Bahinting, Brad Margarito sa pahayagan sa kamatuoran nga atong na presentar ang atong topic o sa atong mga nagtanaw sa atong YouTube channel Catholic Crusaders si Ifde Paul San Pablo Alima. Salamat sa inyong pagtanaw. So welcome Brad Margarito sa imong panahon. Sige. 10 minutes na, 15 minutes. Okay ra. Lagi maju masuk pura ko. Okay. Unsay topic di ba? Aron makaibaw we. Ayo diha kay di ka makita sa kamera. Ano ka makita sa kamera?
Asa mo mo diyan? Hindi ka kakolong kan? Sa dayang problema. Pasensya na ba? Larga ako sa imo tapit, di ba? Mayong gabi sa tanan. Kini, wari, planuha kay, kumo kay kaila na, ipapil ko. Kini nga akong tima kini, may tungod sa kalawasan. Lapad kayo ni. Kalawasan, dagang hulugan o kalawasan. O sa unod nun, o sa espirituhanon. Ang akong tima, kalawasan sa kalag sa tao nga muadto og langit o pagi. Pagi na ang tao makadto og langit. Una, atong basahon ang buhat. Oy, pili mo man rat. O salamat kay ba kay naaling tabang nako. Buhat 16, 30 ug 31. Mao na ipagi ha nga kung kita o kining akong giwali, ako i-advertise na kini mabati ni ninyo matag Domingo alas 12 ngadto sa alas 2 Istasyon Cebu Duay Arbe. Kini ray programa nga nagapadayon 2 ka oras ang mga dagkong singsta udi kaabot og 2 ka oras. Larga. Buhat 8 30 o buhat 16 sumusunod ako. Midawat siya ang doktrina bo sa ihaw ni ipangatag kay duna nang pukoy gamay nga hibawan. Buhat 16 30 og midala kanila sa gawas og miingon, mga sir, unsa ang kinahanglan nga akong buhaton aron maluwas? Oh. Ang kaluwasan dai dakong buhat kay nangutana gud ako sa mga sundao na nga og basahon ninyo sa paubos. Dito na lang ko sa buhat 31 sa 31 og sila miingon, tuo ni Ginoong Hesus Kristo ug ikaw maluwas og ang imong panimalay. O mao ni tubag ha, kay kaniadto tuo raman ang gibasihan pero karon dili na tuo. Tuo buhat uban ang gugma. Ang una pagi mutuo ka ni Hesus Kristo nga Dios. Mabasa po nato sa buhat 8:36 o 37. Buhat 8:36 o 37 pero subo lang ni kayo nga sa inyong Biblia wala na ni 37. Oh. Og si Felipe miingon, kung ikaw nagtuo uban sa tibuok nimo nga kasing-kasing mahimo. Og siya mitubag ug miingon, ako nagtuo nga si Hesus Kristo mao ang anak sa Dios. 28. Og siya misugo ang karwahe pahunungon og silang duha miubog ngadto sa tubig. Silang duha si Felipe ug ang iyunuko og siya mibautismo kaniya. Mao na siya. Ang utang tuwa na to si Hesus Kristo. Ang ikaduha natong tuhuan mao ang iyang bayong balita. Mabasa ni nato sa Marcos 14 o 15. Marcos 1:14 o 15. Karon human si Juan gibalhog sa bilangguan, si Jesus miabot ngadto sa Galilea nga nagawali sa maayong balita sa gingharian sa Dios. Og sa 15 og nagaingon, ang panahon natuma na ug ang ginharian sa Dios haduol na. Pag hinusol kamo og tuhoe ang maayong balita. Mao ang paagi nga kasutag langit. Mutuo po na Ginoong Jesucristo nga anak sa Dios. Mutuo po ta sa iyang ipamulong nga mao ang maayong balita. Og hinusulan ang atong mga sala. Kay kun naa nakaane dili po na po kasugo atong kumanon nga ginawali sa uban. Kay mabasa na nato sa Galacia 6:2, dili sa kasuguan sa napo kasugo. Ari na ta sa kasuguan ni Kristo. Dili sa kasuguan sa Moises nga mao ang napo kasugo. Galacia 6:2.
Gracia sa 6:2. Magtinabangay kamo sa usa ug usa ninyo ka mga palasunon ug sa ingon matuman ang balaod ni Kristo. Wa gyud mag-ingon nga matuman ang napo kasugo. Ang maayong balita ang balaod ni Kristo. Kay kung duna na kay bayong balita, mudawat kadto sa Ginoong Kristo nga imong Dios, kung mudawat ko ka sa maayong balita, bautismuhan ka sa Espiritu Santo, dili na tubig. Atong babasa na sa Buhat 15. Dili bautismo sa tubig, kundi bautismo na sa Espiritu Santo. Atong basahon. Kini ang pundok na nagwali nga lahi sa tanang mga pundok. Buhat 15. 7:8-9. Og sa diha nga dihay dakong panaglales, si Pedro mitindog ug mingon ngadto kanila, mga tao ug kagsiunan, kamo nahibalo giunsa nga sa dugay ng panahon ang Dios mihimo sa pagpili dinhi sa atong taliwala aron nga ang mga hintel pinaagi sa akong baba makadungog gayod sa pulong sa mayong balita ug matuo. Ug ang Dios nga nakahibalo sa mga kasing-kasing mipamituod kanila nga naghatag kanila sa balaang Espiritu Santo. Mao nay bautismo karon sa Bagong Testamento. Bautismo sa balaang Espiritu Santo. Kung mutuo ka na Ginoong Hesukristo nga anak sa Dios ug mutuo po ka sa mayong balita, dili ang napo kasugo. Bisan ingon siyang gihimo nganhi kanato. Ug wala nagbutang og kalainan sa tiliwala kanato ug kanila nga nagaputli sa ilang mga kasing-kasing pinaagi sa pagtuo. Human ka sa pagtuo, hinusulan ko nimo ang atong mga sala. Mabasa ni nato sa Buhat 17:30. Buhat 17:30. Kay ang pagsuod sa langit kay wala may kay buling putli man ka. Kung doon na kay gamay sala, di yun takasuod sa langit. Sa doktrina sa atong Ginoong Hesukristo. Buhat 17:30. Ug ang mga panahon niini nga pagka-ignorante gipasagdan sa Dios apan karon nagasugo sa tanang mga tawo sa matag kapit sa paghinulsol. Maghinulsol gyud ta. Ang talang sala nato ato na hinulsulan. Mabasa po ni nato sa Buhat 3:19. Buhat 3:19 ngadto sa 20. Buhat 3:19 ha. Busa paghinulsol kamo og pamalik aron ang inyong mga sala pagapapason sa diha nga ang mga panahon sa paglabas pag-usab moabot gikan sa presensya sa Ginoo. Sa 20. Og siya mo padala ni Jesus Kristo nga kaniadto giwali nganha kaninyo. Kini paghinulsol mao ni ang pagbiya, pagtalikod sa sala. Lahi ang pagbasol. Ang gingon paghinulsol biyaan yun nimo ang sala. Kaya ang makasod sa langit 100% gyud nga wala kay putli, balaan og matarong. Ihatag to imong kono. Suga. Brad James. Ahol man pa nimo. Namito pa. Okay, salamat Igsong Margarito sa imong presentasyon may tungod sa paghinulsol. Unya di ta kasuod sa langit kung doon na tay sala. Nya kinahanglan maghinulsol ta aron papaso ng atong sala. Moy ako ang na sa pupo nya maluwas na ka. Ang akong pangutana kanimo karon sa unang Juan 1:8 ani mo pa primero basta ka maghinulsol wala na sala mapapas na. Pero sa unang Juan 1:8 ang tao nga muingon nga siya way sala bakakon gilimbungan niya ang iyang kaugalingon. Akong pangutana nimo wa na kay sala na apa? Ang pangutana niya personal ako hindi pangutana. Ang akong tubag nimo na ako sa ari ko tubag nimo sa Mateo 24:13. Kung kalahutay ko kay buhi pa mo karon, kung makalahutay ko sa pagtulunan nga akong gidawat karon,
100% maluwas ko. Pero ang imong pangutana sa unuan unuotso, dili man tumaygo nako. Personal man to nimo nga pangutana. Personal to ni pangutana nimo. Ayo dili ko maigo igo ana. Kay ako miyagi man ko pagpakasala pero nagpractice nga dili na unta makaunda nga sa pagpakasala. Kay mao man sugo sa Ginoo. Igsong Margarito, salamat sa imong tubag. Ang ako magong pangutana, basta maghinulsol ka, papaso na ang imong mga sala. Mao na nga akong gibalik ang pangutana, unang Juan 1:8, wala na ba kay sala? Kay ang mingon og wala sala, baka kon man, nga sa sabton ba nako nga wala pa ka maghinulsol? Kay wala pa man kay sala? Dili ka kabasa sa unahon sa imong isip. Ultimo gani mong asawa wa ka kahibaw. Manong hukman mo kunimo nga maikuha na ang sana ihukom nimo nako. Ang gitubag nako nimo nga gisandig ko sa Mateo 24:13. Kung makalahutay ang tao sa pagtulunan ni Ginoong Jesucristo, maluwas. Wa man kumingon nga ako tawhano nago ko nga imo yung ikon. Ayo kay igan na nakanak ko sa Mateo 24:13. Ang mula hutay hangtod sa katapusan, mamaluwas na ako sa kaya na. Wa man ko maghukom, Igsong Margarito. Sabton ba nako? Kaya ang ako laging primerong premise, niyong kaman nga, kinahanglan maghinulsol na ta sa atong mga sala. Kay di kasod sa langit ang dunay sala. Pinadayag 21:27. Unya, kinahanglan man yun, di man makasusunod lang niya. Naghinulsol ta, mapapas ang sala. Sabton ba nako karon nga wa na kay sala? Ana na lang, siguro kay, naghinulsol naman siguro ka. Ipersonal ko niya pangutana. Itubag na bitaw kanako nga kung ako imo pangutan-on, itubag na kanako sa Mateo 24:13. Kung ako makalahutay, sabihin na maluwas ko, pero umingon ka nga ang tao nakahinulsol, nakaisulsol siya. Iya na sa Diyos kung pasayroon siya dito, kung mamatay lang siya dito. Iya na sa Diyos kung ang tao mag-inulsol ang higayon na patay diretso, iyan na sa Diyos. Kung magkamasayon, ang ato lang, nagamay po sa Biblia ba? Ito Pagkarong tupag ba kay pagkukutan ni mo sa mga o luwa pa ko lagi may personal ni mo, wa ko may personal. Ang imo manggong giwali lagi, that is personal po sa mga tao. So nag-refer ko nimo kay ikaw may nagwali, ikaw may nagtudlo, ikaw may nagsangyaw, na kinahanglan yun mag-inulsol nya aron mapapas ang atong sala nya karon di man makasud sa langit lagi ning tawo way sala nya unang Juan 1:8 baka kun manong sa katawo nga moangkon nga siya way sa nya usaon na lang ni karon makasaka baka ka sa langit ani kay baka kun manong sa katawo moangkon nga siya way sala nya usaon man ni ron makasaka baka ka sa langit ani. Ako gitubag na kanako nga wa ko maingon nga dili ko maigoan ang bersikulo nga gisayt nimo unuhan unutso. Wa man ko maingon nga ako ay sa sulti balay ko sa nimo nga ako wala sa wala ko may sulti. Niagi ko sa pagpakasa ginang bitaw gitubag na bitaw kanako. Mura man kanang balik-balik kay gitubag na bitaw kanako nga nagpractice na nga makaundang unta sa pagpakasala. Gitubag na bitaw kanako. Balik-balik lang gyapon nga pangutana nga natubag na. Sa ato pa, kung mamatay ka karon kay nagpractice pa man ka, di pagi ka mamatay ba ka karon, di pagi ka malangit. Pero ako mamatay ko gani ako sa pulo si Ginoo karon. Murag akong nauna nga langit to. Kaya pulo man si Ginoo ang istorya. Pero ugma di ko kasiguro. Pero karon kay imo man ko kay personalyo pangutana, paborso ko nga gago ta dali ta musula na. Ana unsa man ka? Kanang kaisgot man ka Dios nga manggiluyon, mapinasayloon. Ako pangutanan nimo, kalihog lamang ko kanang husay, kanang ngano man ang Dios sa Biblia sa Ezekiel 9:4, daghan man siya gipamatay nga mga tao. Nya Dios man ka siyang manggiluyon, mapinasayloon. Tubag na. Sa di pa kumutuba ato basahon sana. Kaya man ko kabasa na. Paliw ko ato, paliw sa ko imong Dios, dibe? At imong suga dibe? Ikaw last na puta na last. Ezekiel 24 basahon sana to kay ay tubag karon kay mao sana ruwa. Ezekiel 24. Dugo sa ko pagbasa basa balak malangan ta. Kay kamay lang bulong sige ho man. Bulong sige. Ezekiel 24. Oh, timi nga ka jo Ezekiel 24 do. Tuyo. Tuyo no.
Ezekiel 9:4. Ato inatan sa 3 aron manindot-nindot. Og 3 ug ang himaya sa Dios sa Israel misaka gikan sa kirubine. Diin siya nahimutang ngadto sa lusaran sa balay. Ug siya mitawag ngadto sa tawo nga gibistihan sa lino nga dihay sulanan sa tinta sa tigsulat diha sa iyang kilid. Sa 4 mo ni pangutana. Ug ang Ginoo miingon ngadto kaniya, lakaw latas sa taliwala sa syudad, latas sa taliwala sa Jerusalem, ug ibutang ang usa ka timailhan diha sa mga aktang sa mga tawo nga nanghupaw ug ang nagsinggit tungod sa tanang dulongtanan nga gibuhat diha sa tiliwala nini. O may mabasa nga patay. Sa 5 ba? Sa 5. 5 sa ikaw. Sa 5. Ug ngadto sa uban siya miingon diha sa akong pagdungog, lakaw kamo, sunod kaniya latas sa syudad ug panghampak, ayaw itugot nga ang inyong mata mo palingkawas, di magmaton kamo og kaluoy, hutda pagpatay ang tigulang ug batanon. Joseph, di mo saba. Ikaw na sayo mo na. Hukda pagpatay ang tigulang ug batanon nga dalaga ug gagmayng bata ug ang babaye apan ayaw pagduol ni bisan kinsa nga tawo nganha kang kinsa anaang timalhan ug sugdi diha sa akong balaang dapit. Unya sila misugo diha sa tigulang sa mga tawo nga diha atubangan sa balay. Sugo man ang ipapatay sa daang testamento, patay. Basta makasupat sa napo kasugo, patay man yun. Ano ipangutana pa man nimo nga ang ikanapo kasugo at sugo ni Moises patay man kung makasupat ka bisag usa. Di na ang ipangutana nga anong naipatay. Wa may na po kasugog isgutan diha. Ang ako lang adtua dito pamadya sa way ko kaluoy. Nya manggiluyon man ka ang Ginoo. Way ko ba manggiluyon man ka siya, mapinasayloon. Ingon ka magpasaylo. Yang anong iyong tug pamatay? Gitubag na kanako lagi kay sa daang testamento tumusupak ka lagi sa usa sa napo patay. Mauna patay gyud. Tigulang patay gyud. Kay mao man ay sugo, pero sa kang Kristo walay patay. Kay ang kang Kristo kasuguan man sa gugma, pero sa kasuguan sa napo kasugo patay. Dila batok na. Bisag unsa basta kay nakalapas ka, mabasa nimo na sa Hebreanon 10:28, patay. Sa ato pa di magiluyon tong Dios sa daang nga testamento. Di dito manggiluyon ang Dios sa daang testamento kay sige magyung patay. Manggiluyon gon, pero ang sugo sa napo wala may babasa nga ang makalapas patay. Mauna nga gipamatay kay nakalapas. Maluluyon ang Dios. Kasi may gayunin mo nga ang Dios dili maluluyon. Maluluyon ngadto sa matinumanon. Pero ang nakalapas sa sugo ni Moises nga ang napo kasugo litra por litra patay. Labi-labi po sa. Okay, Brad Benting, imo nang panahon, Brad Benting. Adi na ka mangutan na. Wala na. Brad Paul, awa na po. O, sige, salamat kayo. Dito na po ang ato ang programa. ug inyo nang nabati ang mga kamatuoran dinhi ning atong tulumanon kay sabay kamatuoran. Ako lang hinaot nga daghang kamog lakatunan. Daghang salamat.